Ubang railing ug walay atop nga patwalks o rampa sa Davao International Airport gireklamo. Ang detalye atong seron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real ang maong kakulangon nagpalisod matud pa sa mga pasahero labi na sa mga persons with disabilities kon PWD. Kini ang rampa dinhi sa Davao International Airport alang sa mga pasahero. Ang concern sa mga pasahero, wala man gud ni landong or shade ang ilahang passenger ramp dinhi o gagi kabalak anila okay lang unta daw kung init kay ilaha pang makaya, pero kung mukusog daw ang bunok sa ulan, panigurado gyud daw nga mga basa sila, especially tung mga persons with disabilities nga naka-wheelchair nga mga agi dinhi. Og isa pa sa mga concern sa mga PWD is that ang ilahang railings kining hawidana nila is gubasab. Gawas ni ini, duna usay pahak ang agianan sa rampa nga usahay mahimong hinungdan nga matuwang ang mga bagahe sa mga pasahero. Akong sa ako lang para sa ingon ani senior na gyud safety nga agianan nay atop or kay kung mag-ulan safety gyud mabasa man og walay atop. Pansinin mo aning mga hawidanan sa mga PWD? Ang hawiranan kinahanglan na gyud na ilisan. I think mas better if malagyan ng ramp for mga ganung pangyayari na uulan or biglang mainit, biglang. Yun lang naman. So far, everything is okay naman. Nakalatid sa Batas Pambansa 344 kon accessibility law nga kinahanglang adunay pasilidad ang mga gambalay lakip dinhi ang airport aron sa yunra ang pagsulod gawas sa mga PWD. Adunay mga sumbanan ang mga gambalay una kini tukuron lakip dinhi ang ramp ug railings alang sa dali nga mobility sa mga PWD. Mas mayo tong malahi siguro ang kuan kay siyempre no kanang lahi man gud ang mobility sa mga atong mga persons with disability mas mga senior kay nahinay na digud para tong mga walay mga kapansanan sa ilang panglawas, so dapat gyud kanang comfortable gyud siya makita nato nga so i-follow gyud tong katong sukod tungod sa atong mga kuan sa atong BP 344 katong accessibility law nga makuan gud to implement. Gipaabot sa One Mindanao News Team ang maong problema sa Civil Aviation Authority of the Philippines ug ang ilang tubag. Currently we are in talks with kasi ang ato ang parking vehicular parking area is now being operated by a private concessionaire. So we are presently in talks with them regarding the improvement of the vehicular parking area. So kuan na siya kanang corollary na ang kuan po diha kining mga other amenities sa ato ang mga kaning mga well-wishers nato. Tungod usab kay walay landong ang mga rampa, kinahanglan palukduhon ang mga di makalakaw kay didto na lang mangagi sa hagdanan aron di mga basa. Naami project karon that will be undertaken by our central office in Manila. Katong the provision of kining covered pathwalks pa. Last year nagpagawas na ko og memorandum na during heavy downpour natay gamayng exemption for the PWDs, the senior citizens, pregnant women na pwede i-pick up sa mga ato ang taxis dinhi sa inner I think kining middle lane nato. Kaya napaman sila sa taas, di ba? So, during heavy downpour. Real gilauman nung within this year masugdan na ang pag-construct ni ining mga nabanggit or na sangpit nga mga improvements sa Davao International Airport. Real. Diyan medyo dugay-dugay ang usa ka tuig. Wala bay mas dali nga timeline ni ana unya subala po nila nga sa pribado kini nga partners nila. So dili ba nila mamanduan nga paspasan ang mga proyekto aron dili na maglisod usab ang ato mga kapusong PWD. Yes, napangutan usab nato na real no kang Mr. Rex Obsena ang manager sa Kaap din sa Davao City. Apan sumala niya, it will undergo government processes and kung muingon mangutag government processes, taas na siya nga proseso real. Pero nakalati or naa naman gyud daw na dinha ang maong proyekto real no ubos sa build
program sa kasamtangang administrasyon. Gani gi-aloka or gigahina na usab og 6 million pesos for the exterior and interior improvements such as the repair o kining mga improvement pod sa roof cover sa mga pathwalks sa Davao International Airport. Okay, nanginaotlong ta mga madali no ang maong proyekto. Okay, daghang salamat. Jandy Esteban.